Hi ka mga nice people, maayong adlaw na tung tanan. Ani ana usab ako pag-share sa among vlog kauban sa akong anak nga si Cody. Karon ako jud ni si Jang gi-practice og pagpanghinlo diri sa ilang kwarto para magaan-gaan na usab ang akong buhat. Unya kay aron po madala niya sa iyang pagkadako nga makatigo na siya sa gimbuhaton diri sa panimalay. Puhon og magminyo na siya na aduna na siya'y nakatunan. So karon maula gini as a bata, usahay magyabag-yabag pa, mauna ho giingon niya, sige lang basta importante makatigo ka. Mauna ka mga nice people ang among gibuhat karon. Ug giunsa naho siya pag practice nga kinahanglan og manilhig apil ang ilalom sa katre. Unya pag humaniya og silhig nagmap na pud siya. Ug ako na pud diri pud sa laing nga part sa sala ug giapil pud sa akong anak og laba ang carpet. Pag humaniya og laba sa carpet, ako na pud ang naglaba sa mga beadings nga among gi-pull out. Pagka humanaho og laba, amo nang gihayhay, kalit og uwan. Sa barong panahon nga mo na giingon nga dili naman nato matag-an. Dili na jud matag-an no. Di permanent in life is change. Mao ba na? Nakamo na isabot sa akong istorya. Bitaw padayon to sa atong vlog for today. Pag humana na mo og hay-hay, mao na to human og paniud to, nag-change na pud ko og bedding sa kwarto sa akong anak kay mauli ra ba ang among bisita. Unsaon man nga naiduha kasi man na siya nya mauli siya mao nang niguli sa akong anak nga kinamagwangan nga tuan nag eskwela sa Palo magdali-dali jud kog cleanliness sa bahay kay aron pud nga kuan pud nindot pud ang iyang ambience nga mauli dili samok. So mao na ka mga nice people nga kami usa pud na nga nganong nanghilo mi sa kwarto kay mauli man ang iyang kuya unya. Madyo na lamang nga ang among bisita nindot pud ang iyang paminaw nga mo matug. Nga iluoy ra ba in town ngadto nga wa pud ta kasabot unsa puy ijang gikatugan dito basin pug wa na puy hinlo-hinlo ang ijang beadings ngadto madyo nang di adiri maka-feel siya og home sweet home. Mao na ka mga nice people pag humanaho og change sa beadings gigutom ang person mao nang mikaon og pan gikan sa European bakery nga lamian. Okay, mao na to ka mga nice people ang atong vlog for today. Thank you. Hinaut-unta nga mayroon kayong natutunan. Okay, bye. See you on my next vlog.